Coba. Sige na. Ayo po. Wah, tabang! Pa. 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 Bangun sa ba? Ako ingon mo ba? Bangun sa. Isa ba? Pahulay ko ba? Kaya mo balik ko sa daruhan rong taon-taon. Nahadlok ko ba? Ha? Nahadlok ko. Sabay mo ikadlo ka na sa kagikan. Naay babae sig panguyab sa kuha ba? Ha? Nya, study first ko ko no. Bus ko ilabi ko nimo. Babae nanguyab nimo? Oh, babae. Pag sure diha. Ay, tinuod ba? Anong babae nga dapat ikaw may manguyab? Ganina nagasagi kong kwanato no, sini sig likay-likay. Yun sa ka. Gusto rin sa muyab sa kuha no. Nag-aasa man na. Ambo taga-asa po na pa. Madlok gani ko no nya. Apil ko gatis tig uyab-uyab no. Kuya, wag ko nang bayanan ha. Ay, interesado kay sa kuha pa oy. Madlok ko ba? Sige na, kung lukwan sa mga, sabay-sabay lang. Babae man na. Lalaki man ka, ay wala si ma. Ay, dito sa kaw kay, tulog sa ko ba, kay mubalik ko sa daruhan ron. Ha? Ayog lakaw ha, di ana ka kay basig na ko isugo ron taon-taon. Oh, manglungan sa kudan. Oh, kana sige mayo na. Kay balik ko sa daruhan ron ba. Sige. Kay 5 minutes later. Ayo. Ayo. Kon. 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 Kon na mong anak? ha? Na mong anak? Oh, na siguro hindi yun ni Ronron. Ay! Si Kinsa. Si Ronron kon. Ay, si Ronron. Ano siya? Si Ronron sa luyo ko na. Naa sa luyo. Asa man siya? Asa man siya kon? Tay sa, kanang, ano saan di mo si Ronron? Manguya bunta ko niya kon ba? Ang, lingkod sa, lingkod sa. Okay naman ka kon. Lingkod sa, kay tawagon ako to ron. Lingkod sa. Facebook lang dito gamay day, kay basig matikwang ta dere. Ano ka? Ano ka kon? Wala ka nang di ka ko bagikan ko nagdaro. Ah, day siya kon. Ha? Ah, day siya. Adi, akong tawagon. Ah, pwede tawagan mo kon? Ay, kanang, gisire naman niya sa kuha na. Ikaw da ito? Ano sure kon? Lagi siya na day ko niya. Ningon siya sa kuha nga. Nalagi daw nanguyab niya. Nahadlok yung taon akong anak kay Mahadlok man siya Lambot ako. niya. Ganyan ko nga. Anong mahadlok mo kang? Di pa ka ana ang babae na manguyab sa imo, ha? Gani ko no niya. Sa may Lisod nagustuhan. manggod kayo kol kay lain pag kay itago na ko ang feelings para niya. Mong ako na lang din mismo ni adto diri ba. Kay manguyab unta ko. Sige ka nang... Unsa man eh, ka nang... Unsa may kagustuhan ni Mal siya akong anak. Kuan manggod kay siya kol kanang sige siya og kanang hago ba. Grabe jud siya paghago niya. Makita na ko nga grabe jud siya porsigido kayo siya kol Oh, ba. kana akong anak. Grabe gid no na. Grabe na. ko. no, Magay buhi. nagustuhan ako sa iyo. Lagay na anay, wa pa nang anak. Grabe gid mo buhi ng bataan na. Gani ganahan kay ko niya kol no kay. Ganyan ako ka nga, bunguton na ba to akong anak? Mo kay nang ganahan po na ko sa lalaki kol no. ganahan eh. Alam mo. Mahirap kung wa ko'y bungot. Ambot asa na niliwat si Ronron. Akong tawagon? Sige tawagan daw Sige. ko. Kay gusto na jud ako siya makita. Ronron? Ronron? Ron? Ron? Pa! Ay, Naman, na ang babae diya ba itong ingon nimo? patay oy. Na diya. Madlok man ko pwede ko matubang oy. Ikaw itubang ato. Lami, kaya kang tulog ng gipukaw ko. Madlok ko ay akong kinsa ba? Madlok ko ba? Madlok ko. Atubangan lang na ba kay... Ikaw ra istorya oy. Dili. Atubangan ba kay... Nanguyab lang gidaw sa nimo. Ipangutan ako kung sa may nagustuhan nimo sa akong anak. Nya unsay gingon pud nimo? Pangutan ako ba, unsay nagustuhan niya sa akong anak, Oo. unsay nagustuhan nimo. Unsay ingon niya? Ganahan daw siya kay kugihan daw kay ka, ada kay kaning mga binuhi. Isa pa, the best daw kay na imong bungot. Ganahan siya kay sa imong bungot. Oh, ganahan daw kay siyang naibungot nga. Kuan, mao nang Ay pagwa ko'y bungot. adto sa to banga dito kung wa kay gusto prangkahe. Uban ni ko ba? Dili, di ko gusto nga maminaw. Uban ni. Ay, di ko gusto. Ihatod lang tika dito, kamo nay bala pag istorya. Ha? Ina, ina. Madlok man ko oy. Ay, ay, kon, nasi, Ron. Ay mo tagay ron. Tingin ko di dia. Hello. Tingin ko di. Kalayo pa ni mo dia, dali ba? Ir ko oy. Kanang Nicole? Nicole. Ay, Nicole. O, sige. Nicole. Ron. Ay, kung palagota ba? Isbog dire. Madlok man ko pa oy. Respeto. Mahadlok man ka, mura, isbog dito. Yun na, isbog ba?
Nga. Sige. Ay, talik, di ba? Maulo ko ba? Ay, Ulaw. maulaw na ako. Di ba? Giduol. Oh, isipa ha, karahay ka. Ang kasili na iniduol sa imo, lisod kay na nga panghitabo na. Kol. Biyaan sa tamo dire kay para makaistorya mo. Ay, Ha? okay ra kayo. Para makaistorya mo. Opo, opo, opo. No, sige. Di nga, katubangan na. Babura man ka. Uy, makakuha niya na. Di ka. Kol. Sige, sige ka. Pero nag-effort biya kung anhi din kanang di man gugo ka agwanta nga kanang kung di ka makita kanang di ko kagwanta ba nang lugay man kay ka dili na lagi ka gawas ron di naman kamukuan Maulo ko eh. Maulo ka daw isibog diri ba sibog diri maulo ka diha ang maulo man kanako ako nagayman to din nino kay kuan gusto na gid ka makita gimingaw na kay kunimo Maulo mong gud ko nimo gud. ano maulo man kanako Isa ra gud ako tawa ra gud ng chinilas lang gani ko uga po og kamot. Wag kay nang ganahan ko nimo no kay grabe gid ka magkuan. Kabalo man ko kung asa ka gikan kay nagistoryahan sa imong papa ganina. Madlok kung ko maguyab-uyab gud kay wala ko katisti kuyab-uyab. Ay, di ka katisting pa. Mm. Okay ra man na, magay nang ako nay nanguyab nimo na basi dili pud ka kabalo. Igo ko balo mong uyab gyud. Magay nang niadto na ko dinhi Ano di makamutan ang sa kuwa tanaw ba? Yung tanawa ro, ang bungot jud may nakadala nimo ba? Putliha, cute kay katanaw, mas ni gwapo ko jud kag samot. Ay naputliha. Tanaw na ako ba? Ano di makamutan na ako? Maulo ko eh. Ayun, ikaw lang no. Ato bang daw din mo kung talikdan. Anak lang ba? Pero nag-effort jud kog adto din ba kanang gusto ra jud nako mga yung assurance ba kung napa ba ko'y lugar anang kasing-kasing nimo. Pwede pa ba ko musulod din or unsa ba kanang gusto man jud gud nako nga kanang mahibalan ba kung napod ba kay feelings para sa lain man gud kayo kung ako lang kay dili pud ko ganan mamugo sa imo pero gusto man gud jud kayo tika ba magay nang ako nagay gusto manguyab sa imo mao niadto na jud ko dinian nanggid na ko sa imong papa nga pwede ba ko manguyab Ni man gud nga sitwasyon bisud kay para sa kuha. Alangan mag sugton ti kaditso no. Nya, kaya po kong panahon niya para makaunaw na po ko nga na sugtunti ka karapat dapat mo ka sa kuha sugtunti ka niya binuangan rapod ko nimo niya wala po ko love sa imo ha makakataon rapod ko nga nang love ka niya makatanon po na ko nga nangampinan ka tibok na kong kinabuhi niya tagay rapod ko panahon nga maunaan ko na ko nga sugtunati ka Insa kayo ha? Ron, sige na good ron Taga sa kong panahon good. sige na good ron Sige sa kong panahon. sige na ba nag-effort ba jud kog adto dinhi Ana be ko no taga sa kong panahon no. tagaan man di kag panahon gusto lang nako ba nga ma-assure ko naaba ko'y chan naron ba Taga sa kong panahon lagi. ron Ayaw ba? sige na Ayaw ba?